Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. O novena kang San Judas Tadeo. O Diyos ko, aniya ako sa mga tubangan, nagadala ako sa mga kalag nga sa maito nga buling sa akong mga sala. Dili na ako takos sa imo pamation, ingon man na dili na takos sa imo panabang. Apan sa asa ako paingon, o Diyos ko, nga dili ko kanimo nagtawag usab sa mga makasasala tungod kanako. Ditugyan mo ang akong imong mga anak nga sa kamatay, labi nga mabangis. O tungod sa akong mga sala, namatay si Jesucristo sa krus. Umusaligong tungod sa mga kasakit kamatay ni Kristo. Aniya ako puno sa pagbasa sa imong tubangan, ihalad ko kanimo ang lawas ni Jesus. Nga natusak sa mga samad nga nangaayo ko pasaylo sa akong mga sala. Uban sa saad sa dili na mapapasara pag-usab kanimo, o Diyos. Pamatiya ang ako, dawata ako pag-usab sa imong grasya. Amen. Pag-ampo sa adlawng tanan. Umahimaya ang apostol ni Kristo sa Judas Tadeo, taragsaong mananabang ni atong nanghimutang sa kalisdanan sa wala na kauman kanimo. Mudangop ako aron tungod sa imong panabang, mudangop ako sa akong mga hangyo, mga tuwaw sa pakitabang adto sa Dios. O akong apostol sa mga daghanan nga nakaangkon sa imong panabang kanimo. Midangop ako uban sa imong mga paglaom o paghigugma tungod sa imong mga pag-ampo nga gipaabot ko ang panabang. Isipa ako nga usa sa imong mga deboto, o ikabot ako sa imong grasya. Gipangayo ko kanimo ni ining nobena kung ugaling angay man sa labing dakong himaya sa Dios ug kaayuhan sa akong kalag. Pag-ampo sa kapitong adlaw. Mahimayaw ang apostol San Judas Tadeo, paningingnan sa paghiuyon sa pagkakabot sa mga Diyos nun, nga sa pag-abot sa panahon sa gihatag mo sa ang imong kinabuhi, kay baluan mo sa ingon ni ana makapahimuot ka sa Dios. Himua ang akong kinabuhi kabubuton, mangandam unta sa kanunay magpahiuyon sa kabubuton sa nga Diyos nun, nga ang akong tibuok nga kinabuhi maoy kanunay nga pagpangandam sa usa ka maayong kamatayon. Sa pag-abot sa panahon, dawaton ko ang kamatayon, mapahiuyon sa pagbayad sa akong mga sala, hinaot paunta. Pag-ampo sa at katapusang pag-ampo alang sa adlong tanan. O dakong apostol San Judas Tadeo, tinun-an sinigugma ni Jesucristo, nga aron iyang pagpakita sa gugma nga gibatunan nga kanimo, gitugyanan ka sa mga gahom sa paghimo sa mga katingalahan alang sa kaayuhan sa imong mga deboto. Aniya ako sa dinatugan ang kalag sa kabug-at sa akong mga kagul-anan. Ikaw nga gidaghanan sa nga kaayong mga kalag nga gitabangan gumikan sa imong mga makusganon nga mga pag-ampo. Dili mo ako pagbalibaran kung imong dungdon o pamation. Gibatunan ko ang mga hugot sa paglaom, nga madangat ko ang akong mga akong gipangayo kung kanaalang ka man sa himaya sa Dios ug sa kaayuhan sa akong kalag, samtang ako hinigugma sa panabang ko. San Judas Tadeo, pangitaon ko sa pagsunod kang Hesus, pinaagi sa usa ka kinabuhi nga santos, paghimo og mga buhat nga pagigugma sa akong isikataw. Ikaw o dako nga mahatag sa mga nagtawag kanimo o ginubanan sa mainito nga pagtuo, dad-aw og pakita sa Dios sa ang akong gihangyo sa niyon ni ana
paniguro ko nga sila pamation. Madangat ko ang grasya nga akong gipangayo nining nobena. Amen. Amahan namo manakas sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, uabot ka namo ang imong gingarian, matumal ang imong pagbuot dinhi sa yuta mingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw yatag kanamo karong adlaw. Og pasaylo kami sa mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa nagasala kanamo ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunoalo sa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan na sab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, yampong kang makasasala karon sa oras sa kamatayan. Amen. Imaya samahan og sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Gosos. Alagad may mayaon sa Ginoo, dalang panan sa mga kalisod namo. Ikaw ang apostol na mananabang sa tanan ng lisod ug biniyaan. Si Jesu Kristo nga atong Ginoo kang Santa Brigada de Suecia, sa pagpangayo sa panabang nimo aron pagdangat sa imong gitimuhang grasya. Ikaw ang apostol na mananabang sa tanan ng lisod ug biniyaan. Sulod sa daghanan ng katuigan, ikaw gayud nagbantog og giila tungod sa kanunay nimong pagtabang ni ating mabasulong nga makasasalan. Ikaw ang apostol na mananabang sa tanan ng lisod ug biniyaan. Sa dinhi pa ikaw sa kalibutan o sa kanagsangyo sa ebanghelyo. Dan ang buhat mo sa Dios ang gikahimutan kay ang daghang mga tao nagpabig ninyo. Ikaw ang apostol na mananabang sa tanan ng lisod ug biniyaan. Si San Bernardo Abad sa Clarabal, na nahimong alagad ni maayo, ing relilikya ng tipid na mahal, kaya kini nakatabang kaniya pagkayo. Ikaw ang apostol na mananabang sa tanan ng lisod ug biniyaan. Apostol ka man nga langit noon, manalaban ka sa mga kalisdanan, sa takna sa kasakit ka sangkiton, nagkinahanglan sa imong panabang. Ikaw ang apostol na mananabang sa tanan ng lisod ug biniyaan. Santo sa Dios kayo gihatagan ng mga bataon. Bertildis nga langit mo, busa ikaw na himong panig-ingnan sa tanan nimo kanimo nagdebosyon. Ikaw ang apostol na mananabang sa tanan ng lisod ug biniyaan. Dalang pam ang kamad, man ikaw nga matuod, nga laot sa kalagsang piton, mga biniyaan ang giluwas mo sa kalisod, o ginipay mo hangtod sa kamatayon. Ikaw ang apostol na mananabang sa tanan ng lisod ug biniyaan. Nagbantog ang imong mga pagkasantos, bisan dinhi pa ikaw sa kalibutan, usang abyan kang maayo na Jesus. Sa pagmilagro ikaw niya gitugahan. Ikaw ang apostol na mananabang sa tanan ng lisod ug biniyaan. Dan kami nga masalay po, midangog kanimo. Nga nangaliyo po, busa aron sa sala namo pasayloon. Sa Dios kami tanan ni ampo. Ikaw ang apostol na mananabang sa tanan ng lisod ug biniyaan. Alagad nga mayaw sa Ginoo ug dalang panan sa mga kalisod namo. Ikaw ang apostol na mananabang sa tanan ng lisod ug biniyaan. Iampo mo kami sa santos nga inahan sa Dios, aron kaming tako sa mga gisali sa Kristo. Oremos que nos beatum ciudad, adnocción de tus nombres venere de tus dave nobis Señor gloriam secretariam, et propicipe de celebrare, el celebrando pro, per Dominum nostrum Jesu Christo, filum tuum fidei, que vives regnas per una secula seculorum. Amen. Sa ngalan samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Mayong gabi.